o pagka may nagposyon. Mabisan pa man sa iyang kinabuhi, nga diing gigugman niya iyang pamilya sa bigay panahon, nagatiman siya. Man sa tanan niyang mga pagpagkikisog o pagampo, karon siya magpahulay na sa presensya diha sa Ginoo. Ang kamatayon dili katapusan. Kini usa lamang kaagianan padulong sa bagong kinabuhi nga gisaad ni Kristo. Ang 1:11 ko nagaingon kay ako mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang muturo kanako bisan siya mamatay mabuhi usab siya. Usa bisan magkasubok kita nga diin nawala natong ginikugma atong inahan atong lula no. Pasalamatan nato nga diin si Auntie Antonia Rama karon ana sa kalipay ug kaupayan sa langit. No, nag-ingon ang Ecclesiastes 3:20 kay ang tanan gikan sa abog ug sa abog usab mobalik. Nagsuon karon ato itugyan si Auntie Antonia Rama balik sa yuta. Gikan sa abog siya gibuhat ug sa abog usab siya mobalik. Apan ang iyang espiritu anana sa Ginoo nga mao ang atong paglaom o kalinaw pagamputan. Ginoo salamat sa kinabuhi ni Antonia Paghinay Rama. diha. Salamat sa iyang Daraling ko. ug sa mga Naog ka? pagduman nga iyang gibilin. Bisan pa man gihatag niya siya at amo siya gihatag balik diha kanimo Ginoo ban sa dakong pagtuo nga siya anaa sa imong presensya. Atagi ang pamilya Lord ug kalinaw, kusog ug paglaom samtang magapadayon sila sa kinabuhi. Panalangin ni sila sa mga adlaw sa kasubo o kun-i ang ilang kasing-kasing sa kalipay nga gikan kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen.